sa kaap. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagtasingan nga Lorna. Recorded by X Thunder Gaming. Lorna, sige na. Sugtan ako ba? Kapila man ti kasultihi, Bruce, nga dili palagi ko andam nga mag-uyab-uyab, ron. Dili pa ko makasalig og lalaki. Lahi man tong tawhana ang nagpasakit nimo sa una. Ug ako lahi masab ko. Sige na, please. Tuhoy ko. Bruce, Unya, pituong sa ganak. pa, nahibaw man sa gyud ko nga buotan si Bruce. O mausad na imong pagtuo ni Renz. Huna-huna uno mo katuig nga manag-uyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya ug pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa nimo dugay nakaila. Pa, Nak, naara gyud nimo kung unsay imong desisyon, Naibaw ko nga, naibaw na kag unsay sakto, unsay dili. Tinuod ka? Gisugot ako nimo? o lagi. Og mosalig ko nimo ha, Bruce. Please lang. Ayaw gubang ang pagsalig nimo, Bruce. Di na may tabo. Aron mo tuo ka. Kung mosugot ka, pakaslan dayon ti ka. Bruce. Daghan nang i-comment og nang react sa among picture ni Bruce pagkasala. Time pa. Unsa man nga comment? Bagay kaayo mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man ni? Wa man ko makailaan ni. Ako ni stalk me. Ari ko sa mga photos. Oh. Naa sila'y picture ni Bruce nga sweet kaayo sila. Kinsa man ni bayhana? Amiga raton ako, love. So lagid ka, Amy. Sure ka? Oh, good. Anong day? Nagduda ka? Wa man. Aw, lagi ba? Ayaw papatakag duda, ha, Lorna? Kadigig ko gusto nga pasangin lang sa kabutang nga wala ko buhata. Bruce. Nganong lain man gid ang akong gibati. Naaman din nag-chat. Kinsa man kaha ni. Sa message request naman ni. Time pa. Murag. Nakaila. Mao man yung bayhana ang ni-comment sa picture na mo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Magkita ta. May importante kong isulti nimo. Ganong murag ikulbaan man ko. Importante kayo nga mahibaw ka niya akong tuyo. Unsa man na? Diba, amigo man mo ni Bruce? Amigo? Fling-fling me. Pero siguro, gipulaan na siya na ako maong iya kong gilikayan. Onya, unsa may labot na ko, ana? Mabdos ko. Tulo ka buwan na. Unsa? Oh. O si Bruce mo'y amahan. O kinahanglan nga manubag siya ani.
Kaya wa ko'y kwarta nga ikabuhian ng bata. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga muhatag siya sustinto sa bata. Maura na. Kung maura na gusto ni mo, dili na kinahanglang mahibaw pa si Bruce, ani. Ako mo imuhatag ni mo para sustinto sa bata. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, naun sa gutaw ka, Lorna. Magpakamartir ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung mao man gani ni paagi para dili siya mailog sa laing gikan ako, buhaton ni nako. Lorna. Love, kailangan ako nga magkabibi ta. Gusto ka suwaya na to? Ah, sige. Kay gusto na kay ko nga mahimong aman. Dali, dali, bihe. Unsa na? Negative kihapon. Kapila naman yun nato at tempo eh. Sige lang. Dili ta magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Naginuktok na pud si Bruce. Ay, unsa man kay problema namo? Nganon dili bad mi hatagan og anak. Hello, Cynthia? Hello. Mama ni Cynthia. Naano mi sa ospital. Nanganak na siya. Nanguta na siya kung makaanhiba ko ka. Kumusta man ka? Okay ra. Lorna, salamat ha. Wagid ko nimo pasagdi. Pero, basig magtuo ka nga dili ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niyang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak? Unsa? Unya, dili ka mahibong si Bruce, anak? Suwayan ako siya hangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi? Di ko masugot. Oh. Gusto na ko nga ka nang gikang git sa kong dugo. Pero love, Di ta mundang. Mumabdo sa lagi ka. love, good news! Mabdos ko! Mabdos na ka? Yes! Love, gusto na ko nga mundang na kasi mong trabaho, ha? Di ko gusto nga ma-stress ka. Ampingan na to ang bata. Unya, love, kaya ra nimo? Ikaw ra mo imo suporta sa tanan? Ako'y bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Unsaon man ako pagsulti niya nga. Dili na ako makahatag. Kaya wala ko'y trabaho. Ay, bahala na. Dili na ako si tubagon. Nakatupad di ay ko. Asa man si Bruce? Love? Oh. Cynthia? Hi, Lorna. Ano nakahimo ka na ko ini, Lorna? Bruce, Ganun wak magsulti na ako nga na ako'y anak. kay nahadlo ko.
Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon namo sa imong anak. Ingon anak, di ka ka-selfish. Ibaw ka, nga gusto na kay kong anak. Ini aman bitaw. Mabdos na bitaw ko. Pero nasa ko'y anak ni Cynthia. Bruce, masaylo ako. Dili ti ka mapasaylo, Lorna. Dili na ko gusto makiguban pa sa tao nga selfish sama ni mo. Bruce! When you love someone, you'll do anything. Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to nako. Tungod sa sobrang kahadlok kamawa si Bruce nako. Ingon ani gudi ay og mahigugma ta. Makabuhat ta og mga butang. Og murisgot ta bisag nahibaw tang sayop na. Dinhi na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagkuhan When You Love Someone. Agi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukid ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. When you love someone, Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdas sa nga May. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, May. Ricky, Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. nga nung mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mao ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang gisugot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magiging mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ina nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumahay mong pasagdan, eh. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Anya, asa man tapuyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky. O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano ni mo, Ricky? Anilaw na may puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay. Aw, waday problema, uy. Kadako ining atong bahay, ah. Na sige. Anhimi mo puyo din sa ato. Hala, uwa naman ko, Rikla, ha? Ako ni Claro, hindi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? O, Rick,
Nagpalit kog pregnancy test kaniha. Og positive gyud. May hinoon day. Og amping ay mong gimabdos ha. Aray! Eek! Oh, day. Ah! Ano? Dong, sakit kay akong tiyan. Oh, ha? O, basig na ka na. Oh, tara, dadong taga sa ospital. Naon sa man ni si Ricky. Imbis doon na hino ng among anak. Tagdugay naman hino ni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo na kaabli. Nagatiman pa ko sa tong anak ko eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon ha? Ha? Kitang baros ko ni mo. Ano man? Usap ka? Ha? Usap ka? Ricky, yukto ka. Usap ba? Usap ka pa? Si unsa ba? Puno nga na taon lang imong gibuhat mo. Uy, unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalawa. Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuan to. Dong mahimo ba? Undangan na lang ni mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Unsa ba na, day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano man? Maayo man ko dito sa amo kay mahimuran akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod, Rick, oy. Busy ba kay mama ni mo, ha? Ato lang ta sa amo kay dali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mo may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mobalhin kag trabaho? O, day. Asa masad ka mobalhin? Sa syudad, Kun mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian naman ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanuwa ka din sa kong pag-abot, ha? Nitrabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Huwag may kuyog ka si Mulaki! O si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May bawaan ko gani na may laki ka! Di mali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na lang imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wa kay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabya mi duha ka anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gid ba hitabo? Ay, ambot lang gidi mo, May. Ay, kuan day ba?
Kuyog tarong gabi ha. Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige, day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinihinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ko'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawa na ako dinis gawas akong trabahoan. Ikaw man ko ni Gab. Tuod, giyon sa mo pagtultol din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mong tuyo na ako? Imbitahon lang unta ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mau ba? Nade kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab di mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusta ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gibati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab? Ang anong niya makasamo? Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kibasig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit man lang kagtunga din sa amo. Unya, nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamingaw na ko ni mo, May. Gab, di ka ko sumugod ko ni mo. I love you, May. I love you. Ginoo ko. Unsa man katong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. Ato lang ni ita ko. Ang importante nga nagkasinabot ha. Gab. Kumusta naman ka din, Hiday? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakurat man ka? Nakalitan lang ko sa mong gisulti. Kinahanglan na ta magpakasal dahi. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahanglan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biyami ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupungan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero ansaon man, dili man mahimo. Gikinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May. There are times when a woman Sa mubo nga panahon nga nagkailam ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, torn between two lovers. Gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iris lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa da sa iyong kaagi karon, no kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasagan nga ar-ar. Recorded by X Thunder Gaming. Kapoy mo sila masig trabaho eh. Ano, uyab. Ay, gwapo. Mang chicks ka, ha? Di lang. Ay, Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas. Igo! Oh. Mang chicks ka? Asa man yung chicks? Kaya mga tiguang? Nako gumi bata-bata good. Ha? Asa man? Ako di ay. Sure oy. Kabata ni mo? Di naman ko bata good. 22 naman ko. Mo ba? Unsa man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako na si RR. Cat. Ha? Dili ka magamit na ako? Dili. Anya, ano imo mo kong gi-check-in? Galhalo ko nga doon ako ka istorya-istorya. Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae? Ambot o abang bay tawag anak. Kay ini hubo gud sa babay. Nya, hugaw ganag lawas. Matras man ko. Unya, ang bayad? Aw, alkansi ko. Kay ini bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi yun. Unya ako? Unsa na may tuyo ni man ako? Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung nga nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako? O man, Anya, nga na dili makamogamit nako. di man ko ganahan nga mo gamit og babae nga way kog man ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. RR. At tinuod no, naluoy ko nimo. Labi na siya ingon nga sa iyong namatay ang imo mga ginikanan. Parehas ta. Huwag nga, wala yung mga ginikanan. Wala ba ko napugos ka lang ining trabaho ah? RR. Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo na himutangan karon. Hugaw na kayo ko, RR. 15 anyos pa lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang pera. Og dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napamgani mga foreigner nga nakapahimos na ako. Dili ko ka naig sa payankat. Og gusto sad ko mahibaw ka.
Nakasuway na akong may ka-live-in. Pero, kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. O nibalik na sa ko ini trabaho Bisa mo tang ako kaluin ni mo, Kat. Ar. Kung okay ra nimo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra nimo. Sige. Oh, kuha niyo. 10,000 na. Unsaon manin ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, God. Sige. Ya, musta naman? Nagtinda-tinda na ko, Ar. Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo. Recorded by X Thunder Gaming. Ano sa man si Kat, eh? Di man mo tubag ko tawagan? Di sa mo reply sa messenger. Atuon ka na ako niyang amoy gabi. Basulog, naibaw to sila kung hain si Kat. Naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer. May balik di si Kat sa trabaho. Ay, daghan. Kayo nagkontrata si Kat din eh. Oh, ha? Ano man? Ang tanan man nga customer anhaman mo abang niya. Ano sa? Nana si Kat ay, nanaog na. Kat! Ibalik di kasi mo trabaho? Oo. Anong ibang ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghang kig mga sigaon, uy. Unya nisod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka hat-tricky. Dili pa kayo hago. Kat, Sige lang, Ar. Muundang na lagi ko ni trabaho, pila pa lang gani kaadlaw. Nga, huwag may makita ni Kat. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang i-stalk, be. Dagan man siya gipang post. Uy. Kisa man lalaki ang kauban niya sa picture. Bagaw to na akong uyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta. Sa mukhan ka ayugod. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Ay, tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon. Unya, bibalik yapon kasi mo trabaho. Di ba? Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kong tarong nga trabaho. May noon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Mayo kay ni anak ka, bro. Ano naman, bro? Nangita ni mo nga tong head guard. Ha? Ano sa may iyang tuyo? Wala ko may power na. Ato walang. Sir, may tuyo magkuno ka na ako, sir. Oh, yes. Arar. Oh, unsa man tana, sir? Kuwanta ko sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw ang kong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar. Oh, okay, sir. Okay naman sa din lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mangagi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mo man laki ang kauban niya sa picture.
Unya ka lang. Unsi nagkuyog? Wami magkuyog, oy. Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan. Kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo. Abi na ko lagbog na mo. Pasaylo ako, Ar. Ato na klaron, be. Kat. Sa man eh. Nagugma ka na ko, ha? Sorry, Ar. Pero ako'y gugmanin mo. Kat. Pero nga ako. Nga magkauyab ta. Nga umalik ka mahigugman ako. Gisugot na lang katungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na adayon ka nga mohatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugmanin mo, RR. Kat. Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma. Sa... Og siyang nakapausab na ko. Iya kong gihawa sa hugaw na ko nga trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw na, Kat. Piya na na ako. Kay tulaan ako nga akong kagalingo sa pagkikalimot ni mo. Salamat in taon. Nasa pila ka buwan nga wala may magkita ang Kat. Inanay na siya nga nalangkat sa kundukan. RR? Oh. Kat? Nga ko ng taon nga ni amang ka sa kong kitrabahoan. Gusto na ko mangayog pasaylo sa akong gibuhat ni mo, RR. Mangayot akong tabang ni mo kay gabuwag na bisa kong uyab god. O kinahanglan kay kwartaron. Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anak, Kat. Tinuod na akong gisulti ni mo. Gabuwag na bisa kong uyab. Tabangin taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. Naibaw ka, Kat. Nakamupo na yung taon ko ni mo, eh. Igo na yung taon siya mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan. RR. Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Gismel. Ako na ihatag ni mo. Aron dili ka makalimot na ako. Ug mahimo ba? Ayaw na ito pakita na ko, Kat. Maluoy yung taon ka na ako. Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat nako, bibati pa man kong kaluoy niya. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga higalang kaagay ni RR nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagkalahan Zibiana. Pagdigibakatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Asa man ka mo eskwela ni college ni mo? Wablay ko may baw. Magagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon tag parehas nagyapon tag eskwelahan, no?
Mayon ta, Jane. O sa ginutan ay pagkigsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw layo na bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa? Nahibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nakuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Mularga sis gawas? Oo. Mao nga undang na sa karong tuig ka. Kaya huwag mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo maguwa nga babae, dugay ra mato na minyo. Si Charles pod nga imo banghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Ang lugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na kang mabalik sa imong pag-eskwela. Basin pa di ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinungdan nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon man ni nato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuang. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabdos ko. Kinuo ko. Aris, sultihan na lang nato sa papa ni mos tinuod. Jane, bawa kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane, Mag 3 years na ta. Pero bisag ka usawa, gid mahitabo nga imo kong gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong pa nimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad nimo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ning akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tapo ko yung mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanuray gid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba day? Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya ko. Kinitindahan na mo, nagkawa na sa iklaro. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan, usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo o. Og once ma-provide din nimong tanan, contact lang anang number nga naas ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Practice! Yasin po! Sige, Dong. Dito, ha? Kagre. Hindi mo lalim ng idungan ang pag-skwela o ang pagsige na ko
bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantawan ko lang yun hangtod nga makahuman ko sa kong pagskwela. Pila rin tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya? Recorded by X Thunder Gaming. Taod-taod na po nga wala ko'y balita pa niya. Wala sa siya update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, good kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila ra baya ko kabuhan dito sa gawas unya na naskampagid ko. Ay, sus. Naay income da sa tindahan, oh. Kanalalay kuha, eh. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Ay. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga akong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita ni. Maningkamot ang ligog ako. Arang pohon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magjipabor kayo. Doon na ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganun des, kuya. Usaon nga, mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga, eh. Istoryahan na ng kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo. O nakigpundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain yung kadaulan. yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah. Uy, Aris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. Pa. Si Ate Aryan. Ang maguwan akong babae. Unsam kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Te? Naghila ka? Dong pwede ko makahuam og balik ni mo. Nag-away na magud mi sa akong banapod. Kaya nasakpan ako siya nga na babae. O yan dili siya buhatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ti ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga
mga bata. Unya, ikaw. Okay ra gid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Nung magdako ang mga bata nga, mo na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw do nga agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka ako. Ay. Nanala, sige. Asam na ko isen. Uy, karon na ding Sabado ang birthday na ko. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nila sa gawas, eh. Na, dili ko pwede alis eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ugma god. Mao ba, kuya? Sige na lang. Okay na. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige, kuya. Tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Makipangaon sad akong bana na mo, good. So, nagka-okay na mo si mong banat, eh? O, dong. Ingon na ra magyud mag-away, good. Magkauli ra dayon. Grabe sa dinyo, eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Kuya, higikog toyo ni mo harong nga makikistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa may problema ni mo? Ano na boy na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kontra detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsarong adlaw pa? Ha? Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuyboy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Ugagi mo mga isuuna na. Nasayop ka ba? Nasayop ka. Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko magkaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris. Pasensya na ba? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na sad mo'y akong unahon. Aris. Nangayon ako pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kog hatag. Kay unsaon nila sa pagkat-on kung na ako pirmi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag na ko niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamatan na sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisad paman sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan na
Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, tekang salamat sa inyong pagpaminaw. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magud kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo yung paskwila sa muyab? O bay, No. Hindi mo mama masugod ka. Ngawa mo gani na mauyon nas ila ni mama nimo. hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw-naon na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matod pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman. Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasagdi lang gud ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma, Sultihi ko. oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy. Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana. Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako lay pangutan-o nimo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo ni pa-eskwela ang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Ay, murag ugma, makuha na na ako. Oh, may naman, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud. Oh, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit. Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kaya tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ayun ang nagulaw na, ah. Joms, thank you gid kaayo ha. Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko nimo ni hugo be ka. Gamay na lang, bay. Mahuman na, eh. Nalipo man ko. Ha? Uy, tarong uy, kira ka? Kurang kang naluspad, bay. Bay. Okay lang ko, bay. Uy, bay Jones! Bay! Recorded by X Thunder Gaming.
Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang kay. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay, Jones. Babe, mananghid unta ko ba? Inig ugma, doon nami buhaton nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko ha. Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Noon sa man si Ila. Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. Nagsabot mi nga mula ka karon pero hangtod karon. Di maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa mga siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot pa mi nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off may yung cellphone. Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa sun. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Wa pa paghapon siya. Dong, di ba rog na mangkot ka? Asa naman ka? Mupaulin lang ko, tita. Wa palihog na lang akong ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Jones? Maayo kay na ulit na ka. Pag-istorya tas gos. Sumay na itabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot ta nga magkita ta? Jones, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ila. Nasa ko akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin ako piniriso. Feeling na ko, wako'y katungod bulaag kung ako lang. Ila. Mom, please. Pasagdion na ako. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka na yung gibuhat, bay. Human sa tanan akong nabuhat niya. Yan akong gibuhagan. Basin tinuod sa jud nga muro na siyag natuok sa imong dinadaan, bay. Naglibuko ko na sa dapit ako nakasa. Human ako siya. Bawali sa tanan.
Magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa ni mo bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay. Nganong niya ka? Ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Sa imposible. Ano man? Mahal pa mo na itong usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Sa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Sa? Asaylo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Ano man ila? Ano man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod, gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhan. Grabe ka! Grabe ka! Huwag kay konsensya! Jom, sorry. I can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay. Nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalan, kaagi ni Joms, nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit, ngayon gipangayo, awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.